So today's video, magtimpla ta og Armenian tea. First, magpabukal ta og tubig. Sunod, magkuha ta og tasa. Kaning tasaha, ganahan jud kay kuani kay I love red bagid. So after that, magbutang ta og Lipton tea sa tasa. Dayon, magbutang ta og init tubig, kanang igo-igo ra. Susunod, magkuha ta og lemon, mag-slice ta og gamay kay ato ang sagulan nato ang tea ug lemon. So ato lang nang kuhaon ang tea bag. Dayon atong isunod pagbutang ang ato ang lemon. So i-leave na to na siya 5 minutes. Dayon human magkuha ta og malina. Gitawag ni siya og malina sa Armenian. Kani siya tambal pud kuno ni siya. Pwede di na nimo siyang isagol sa tea. Pwede mo na siyang i-separate pagkaon. So mo ni atong i-partner sa ato ang tea. Kani ako makagupa din kung subawan, ubhon, sipunon, magsakit ang ulo, dili na dayon sila mainom og tambal, mainom ra na sila og tea. So gitawag ni siya sa English og raspberry. So ang test ani niya tamis, murag na siya honey, murag malimtan nimo imong pangan ug makakaon ka ni. Charlie Shoy. Bitaw ready na atong tea. Thank you for watching. Bye bye. Don't forget to subscribe.